Mga guys, kining lugar sa Isla Noa mao ni ang lugar nga mingaw, presko hangin. Nindot turuyan, nay mga payag kasuluyan. Babangan. Nindot kay diri lugar. Napuno sa payag diri. Naglaray mga payag. Oh, ito mga payag. Sorry kong amigo diri kay gimingaw siya aning lugar. Aning lugar gimingaw. Labaw pa sa gimingaw siyang uyab. Sakta bitar. Murag sakit pa kuno sa gibiyaan. Oh, Gibiyaan ba ni siya? gibiyaan ko sa kung uyab gid. Kato pernero gani. Nagkuntuan nga to. Bensin sa sa klaro sa bensin. Klaro ha dong nagkuangkuan ang urong. Chat-chat na to. Chatra Oo, ray. sa ko uyab. Unsay kuangkuan. Naaro na to. Ya sa rin uyab daeron. Ning uli ta to daari. Ning balik sa ngadto. Asa pa dong? Dito sa sugod. Sa sudad. Sudad. Sa Danau. Diyaan kita. Aganta ta na ko buwak. Nga ipasaylo ta. Uy, selo. So, na kasa dai kaniya. Di gadong akong gikuan din siya ba na. Ate di man siya musugot. Di mo sugot mo pasaylo. Asa? Iya ko ng mama. Wala mo kuno kagawas gikan sa ospital. Nung sa hospital. Ano ka bensin sa pakyugo na ko dari, pakyugo na to dari. Oh. Di man makuyog. Para lingalinga ba. Ya na sa mo tong uyab dai. Ya, nibiya man gito. Gikalimtang ka sa dayon? Basin. Di ex na ko niya. Nanapi uyab guro lain. Di na ill. Lover. Ex na ka. Ay, di lang ngana nun din ang Life. live. Sa uban pa na, ngana din na ang pasakit tayo dughan. Kaluoy. Mga gani ako gingan. Nakaingon gani ko gani. Ang mga mananap, maring nadi ang mga mananap. Ya, sige kag una-una na siya dong, ginuktok ato dong. Oo. Sige kag handom ka niya. Sige gandam yun. Asa may dapit na sakit yun yung gibati ato? Sa kasing-kasing Kasing-kasing. Asa may kasing-kasing sa asa may kasing-kasing dito? nangyari. Ano ada ang kasing-kasing? Dari kasing-kasing, dari man, antiyan man ni dari. Oh, sige. Antinaib, agasanan sa atong kinaon. Sa Bisaya pa na. Sa Bisaya pa na. Sa Bisaya pa na, mga hugaw. Kani, naadyo ni yung mga mananap dyan dari. Asa? Na dito eh. Mingaw man dito. Na dito ah. Nasa sila kayag sa biya. Wala ron sugya Nasa. nanago paro mo nanap. Nasa. Bugnaw man. Ito apa nang basing ni batok sa kahuyan? Ayaw di ma. Wah, lagi.